tithes or 10%. Uyon ka ba nga ang 10% sa imong income imong ihatag sa Ginoo? O dili ka uyon, atong tan-awon sa Bible kung unsa ang gisulti mahitungod aning tithes or 10% ikapulo. Dili nato makita sa Malakay 3:10. Matod pa, dad-a ang tibok ikapulo ngadto sa templo aron adunay pagkaon didto. So lahi ako og makita ninyo nga abrihan ko ang bintana sa langit og ibubo ko kaninyo ang madagayaon gayod nga mga panalangin. Muni ang atong hinumduman nga kung atong ihatag ang 10% sa Ginoo, ang promise sa Ginoo niingon siya diri, sulay ako makita ninyo nga abrihan ko ang bintana sa langit ug ibubo ko kaninyo ang madagayaon gayud nga mga panalangin. Muni ang challenge sa Ginoo kanato, gististingan niya ang atong pagtuo. Kung tinuod yun ang atong pagtuo niya kaniya, di kinahanglan nga atong ihatag kaniya ang 10% sa atong income. Amo, unsa ang inyong ika-istorya may tungod ani? Ug namoy mga reaksyon, i-comment lang sa ubos.